Okay, nainungutanan ako. Niya na ba nga kanang unsa daw kuno'y meaning anang usa ka lalaki nga concern nimo, unya kanang gi-update ka. Basta kana bitang feeling kanang walay mo'y level pero feel nimo nga naa siya pirmi sa imuha. Unsa daw nang meaning ana nagkagusto ba daw sa iya o wala. Kasi kanang para nako kuan, kanang para nako kanang nagkagusto na siya nimo no. Pero dili ikaw ang iyahang ganahan. Lahi ang magkagusto, lahi ang ganahan. Ang magkagusto kanang ganahan lang siya nimo, ganahan lang siya nimo mo care, ganahan lang siya nimo mo update ana. Pero kanang nagkagusto mo na sila anha na sila magkuha og kanang effort. Effort kay na sila ana nga tawo kanang ganahan nila. Pero once gusto, mura sa nag-iyahang message. Kana depende kung ganahan siya mo reply nimo o mo reply kung di siya ganahan reakan na kag heart or okay or smiley. So mao na siya guys. Para lang nako no kay ako na na mga nana. Di man natong na malikayan especially kanang lalaki. Bisig ikaw magthinking kung so kan siya no. Manguya pala na siya diretso. Ana ika sa imong lang lang ba no. Pero bati man ang babae mo move suguna niya din ang lalaki nanara. Nindot man gyud ang lalaki mo court nato. No, na mo court yun nato ba nga kanang pwede manguyab, kanang pwede try nato ana. Pero inana gani nga, uy, good morning, kanang update jud kay sa siya, uy, na ako ron diri sa kuan, ana ikaw kumusta, kaon ka na, ana. Syempre, ikaw medyo natamaan na ka ba, natamaan na kanya. Syempre naganahuna sa nimo, kani pala akong mauyab, ana bitaw. Pero aya jud mo kuan na guys, aya jud mo ka fall ana, kay ngano. Ang tao nga kanang pure jud nagkagusto sa inyo ha. Mo court jud na manguyab jud na ninyo. Pero inana gani nga kuan lang. Wala gyud manguyab nimo yan napakuan lang. Ganahan ra na siya nimo nga mo update sa imong life pero dili ka wang gusto. So inana no. So ayaw jud ka full kay mabot ang panahon ika ra pay masakitan. So dapat kabalo ka sa imong limitasyon o kabalo pud ka sa inyong level ba basi ka nang caring na jud ka siya nga as a friend. Oo, nagkagusto siya nimo pero dili ka ang ganahan. Okay? So ayaw ka kuan na kay ako daghan ko na nakatry ko na. Pero awa niya makauyab na sila, di ba? Didma na ka. Unya na po na sila magparamdam nimo kung kuan na kung nagkalabuan na sa silang uyab.